Lihi man siguro na siya magtanom og kamote, no? Pa oh. Gana kayo oh. Ha? Gipangutana ni mo imong itoy? Oops, di ara ang among service nga Mercedes-Benz. Unsa tulo? Tulo ang gaitom. Aw, upat ng mama. Padyang mama. Kay. Who are di? Ah, unsa to ah? Naay kwarta? Pila man ang duha? Duha daw kuno. Duha. Kaugaw gud mo sa nina. Bye kay. Unsa man mga tuta dili? Pwede man na pala. Kuanan ko ni mawa ng puwa. Kiss dog. Okay, hotdog. Bi-update tas imong face ay. Cyril's update. Sige na, asa man ko dapit ini. Tubangan ka as. Bye-bye ko. Ito ang kuwan rin namog damog pisi. Arira ko. Arira babaw. Pisi. Ihatag na tubig dali. Okay, pisi. Taplod ra ko guys, kawan ako kalingkuran sa sulod. Magbarog na lang ko aning kilid ug are ko babaw mag aninaw sa palibot. Eh nakalingkod ra man ko di ay ko sa sulod, na sulod ra gyud mi no, nakalingkod ra ning tanan. Laga na mi. Guys, ako nang inahan ng parating sa baas ay pamabdlong sa iyang mga apo kapag guniton bisag naggapos na gani na ginunit anang tricycle. Kasulod na dahil may ani padong sa dagat kining dalanas kang dugay na naku wala kaagi dinhi karaan na kaayo ni nya karon daghan na kay mga gigunitan kananay beach diri tapos ang kilid kakaliguan sad sa mga tawo nga wala pud tay ka-afford na sud og mga beach no. Dadako late in dagat. Parang sa beach man ang pikas. Parang sa beach. Kanyari ta. Ang kaguliyang yun na kay ang bana sa kang manghod nga may nag-drive masod siya atong rasada nga katong pagpinganan sa mga nag-beach ko kami ari ang sa gawas ari ang nagpitas kilid pero maoras akong dagata straight ra siya pero nalang nasa bayad na sa swimming pool o banta nga naa dinha para sa ilang mga customers. Kuan man sa beach man na dira. Daghan mangyapong tao. Daghan na lagi gyapon tao. Mandeta. Sa shoulder bag si kuan ay. Kwarta kuno niya duha ka buok. Kwarta sa na. Sa kare kung yaw hindi mo taga.
Asa to dapit siya? Asa tama? Ha? Din man to niya gilubog-lubog si Roger. Kai. Hi Kai. Hi. Hi. Ngari lang og nang lingkod aning daplen ug ang mga bata ra gyud nangaligo ani padung man gud ni maghunas. Minhasta ug naantay makita ang kinhason. Ay ako aninikad. Gansa mo diha? Alihir, hindi kasud ang tubig. Asa nga ni mulok? Churan tamo na. 10. Tubang dire 10. Astin. Kamundohang kuya gani. Budlag mo sugot si Justin. Daghang kayong tao dito. Nay beach diha. Murag nay nagpictorial og kasal or naa diha giheld ang kasal or naa diha nagpakasal. Lagi mo kasol? Ha? Wala. Yay, tabangi si Lucas. Tamakan. You scared me. Kana dadanas inyo kay wa na sa inyo. Hatag tatay nimo. Naghan kay tapok-tapok. Tabangi ko sa ako. Napaas ay. Napaas, nawaas. Nawa. Nawa. Laghan na kayo ay nagtapok gid sila tinuod pud, no? Lihi man siguro na siya magtanom og kamote, no? Apa oh. Gana kayo oh. Dara. Layo pa, napunta sa pa ka malakaw. Tago din ako. Dali agad makatago. Tiko ba? Mura na da bato. Dadas aluginsan. 10. Tulog ko ya. Dadas aluginsan ni 10. Nabuhi siya oh, nawa. Nawa. Ba. Na. Agay. Agay.